Kuan na tanan. Kuan kan dakhan na. Ayaw, oy. Ato ng tumaon kay. Mahal mo yung similya ko ng tagya. Ato tumaon ni, oy. Sa fantastic yan ni magkabaan. 1 hour before. Kuya eh. Ayaw sa may pagtakas ano eh. Spesyo ano no? Layop bigay sildo. Pila ka na sa kwarta. Mag 50 pesos na lang iba. Paita. John! John! Gaya ba ni mo? Ipa, nanday ka po? Oh, rabot? Kabalo bitong kita. Karoon mo ko naabot. Muta na ba dyan ka? Ba, wait, ang babawas may tudano ito pa? Nah, muna yung problema ron ba? Asa naman ko din mga kulang-kulang sa buwan? Ito, sulod. Di sulod. Tawaga. Asa naman bataan nga sigag kwan? Tol, tawag ang baba, tol. Kina ni bataa. Tawag ang baba. Musab siya diya? Ba't ang bataan? Magtuliling. Pagwasa. Pangay mo, kondol to sa itong silingan. Sadali yan. Basta, tol, mga tagundong silingan, tol. May sudanon. Para, Kaya, gaya, gawas, oy. Kung papa, dali, oh. Tol, ka baba. Gaya ba ni mo? Ang pa, tawag ko ni mo pa. Pangay na itong kondol sa itong silingan? Masa pa kondol? Ay, dili, mais. Mais pa? Magpuri ko ng ingong nga kondol. Balik ko tabi. Ba na yung mga nga? Pila mo ka na Isa, tagbumbol-bumbol ipa. eh. Sus. Ato lang ipa nga. Asa mga naliwat doon? Sorry pa. Sige, balik mo kami pagdugay. Dagkuan na magbunga ning akong tanom. Uy, napadagkuaw. Itaw gyud din ay magkugi ta no. Kaya na gyud tay abot ba. Basta magkugi, may agi. Uy. Dagkuha ba ning bungaha uy. Ako gyud ning ati manong kay kwarta gyud ko ani. Murag ko. Murag maugod ni ba. Kami agbunga ni akong mga tanom nga. Mawa sa angilag atik-atik labay-labay aron na ay kawatunon mawala bitaw ni akong tanong kamura na ako pasinginan ba sa angilag lagaw-lagaw para manakaw naglagroan ba nag-iagi ba alam ko na sus ako pa hilaron una pa mo sa yanan. Ayo. Ngayo. Saman, maggulay mo? Wa na may pangayo ron. Wa na may libre ron kay bisag similya, mahal naman. May pamangganing similya kay mahal na. Isa lang. Gusto mo magulay? Isa lang kol, isa lang. Isa lang pagtanom. Kilag pangayo. Kabalong mahal na kayo ng mga palaliton. Isa lang kol. Isa. Kamahalan na akong similya magpalit na ko. Nya pangayoon ra. Oy. Wa mo kuya pe. Pagtanong mo oy. Wa gadugo ang yuta. Sige lamog saligog silingan. Kahago mananom. Kol, sige na kol. Mahal pa jud kayong Kol. similya. Isa lang kol, sumbong tikang papa kol. Oh, sumbong. Sumbong to si mong papa. Yapil kapag minumog tanom dire. Sapo man siya, uy. Gusto mo maggulay? Pagtanom.
dito, oh. Wala ba tayo gulay na tol? Saya tuwing mo si Papa dito ta, nga wala yung gulay na yung mga ata. Tara, ingat ta. Oh, asa man yung gulay dala? Pas ka mga bulingog ka patapos sugon no eh. Wala man hatag pa. Hatag ka pa. Pastilan. Nanguha na tamo dito. Wala na tamo na nanghid. Pastilan gining. Tuloy na kini mong manghod nga nay pagkamungguloy. Sige ba? Saan eh? Sige, ngayon mo ito. Sige pa, dili lang naman langit pa. Hindi mo naman langit daw. Gusto pa. Sige, tol. Kayak mga batao. Yan, saan naman to? Oy, yan. Saan na? Tuloy pa na? Asa na kita nitol, kinitol. Pwede nga nitol, no? Hala. Ay, ayaw na tol. Okay na. Kaya ka rin. Tayo pa. Ano? Ano? Kali. Ano? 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 Katakot nitol, oy. Tatagay. Tatagay, nitol. Gaya pa yan ang gulaya eh. Kapit na matanggal. Kapit na patol. Hala. Naputol. Ikaw ano na tanan? Ganda ka ano? Ayaw, oy. Ato ng tumaon kay. Mahal mo yung simili ang gawin ng tagya. Ato ng tumaon ni, oy. Sa pantas tagya ni magkapaan. Pagkuhan ni tuloy. Pa, tama na ni pa. Tama yun na. Eh, murag, hapon na. Murag yung panakan. Basig mga apta ba sa tagiya? Sige, sige, sige. Pagpunta mo na lang. Paisan, kulang mag-financing ba? Ano ito akong kuyap na? Wa maging magpadala sa iyang gikan o kuya. Hoy! Sus, namalik pa! Nagdala pa yung amahan na arihay. Masa madong, dugay pa na mahiwa. Pero, ako hiwa ba? Ako hiwa! What's up, Carminian? Yes, guys. Shoutout sa Team Handos. Yeah, shoutout sa Team Handos. Salamat ka guys sa inyong pagtana sa among video. Kung sa wala man naka-subscribe, please subscribe and click the bell button para always stay updated sa mabot pa namin na video. Huwag niyo nakalimutan guys ng atong mga sponsor. Sabi na si Bingon Minal nga kanunay nga. Manggihatagon. Shout out! Og sa mga viewers ito nga, walay sawa o magsawa na. Yes! Yes! Padayon lang. Yes, sa mga subscribers o sa mga viewers sa Carmen Dab Norbay, thank you very much sa inyong tanan. O shout out ko diha sa kay Shin sa kanang tindira sa kaning Pinason diha sa Malalak. Yes, O sa kay Giselle nga Alba o sa kay Michelle nga kanang iyang pangasaunon. Shoutout, Boss Giselle. Gandun. Shoutout po dahil ko kay Bes Gina Ribucas, kay Harold Haroy, kay Sarah Jean Martinez, kay Marvin Martinez, kay Liniel Masayaw, kay Mark Lester nga kumakauban sa trabaho. Shoutout sa inyo guys. Sa Tagadagat Diamond. Yes! Shoutout guys sa Panakano, Nilmar Bingkay, Shoutout. Bel Casa, Shoutout. Arel Dayok, diya sa Bangkiruhan, kay Saldi Bangkor, Shoutout. kay Sali Bunggalok. Shoutout. No, shoutout o kay Risa Kiamko. Wow, shoutout. Okay na guys. Salamat kayo sa Shoutout sa mga kauban diya, si Ren, si Raiski Bagaho, si Malitong Bisaya. Og salamat tayo mo sa nag-sponsor sa makarnog paniud to. Yes. Sa 2 kilos kapin nga kuan karning baboy.
sa kwan Kiamko family, sa iyang asawa ni. Yes. Salamat kayo, more blessing. Shout out sa kay Kwan, It's Our Brothers. Oy, it's our brothers. Jolteds TV, Kay Cherry Views. kay Kuya Gigi, kay Mr. Jerry Ventures. Sa Kadungis family. Yes. Yun, O gayong kalimot sa pag-subscribe. Dr. 33. Mebs Manait. Kautal TV. Juniper Kiamko. Yeah. Yes. Bye-bye. Yeah. See you next time.